Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ining taknaa o magapambit na usab kita sa pulong sa Dios. Og ato ang hisgutan na usab karon no ang about sa pagkaimportante sa bautismo. Nganong importante ni ang bautismo ato ang sutaon sa Biblia ug ato ang paminawon unsay view sa ato ang Ginoong Hesukristo may tungod niini. Sa dihang nagpabaptize siya mao ni ang iyang gisulti ngadto kang Juan Bautista dira sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 15 nga matud padre si Jesus mitubag kaniya itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong og siya mitugot na lang. So nag-alanganin si Apostol Juan o si John the Baptist sa pagbaptize kan Jesus Christ kay dili lagi daw siya takos ug siya unta ang angayan nga bautismuhan. Pero matod pa ni Jesus Christ nga buhata kay itugot ni karon tungod kay mao ni ang pagtuman sa tibuok pagkamatarong. So bisan si Kristo mismo usa ka sinless walay sala nagpabaptize manggali no, nagpabaptize siya kay ang purpose o ang katuyuan di ay sa pagpabautismo mao ang pagtuman sa tibuok pagkamatarong. So kung do na may tao dira nga moingon nga buutan kay siya wala siya makalapas, wala siya mangawat, wala siya magpatay o wala siya nagbuhat og mga buhat nga dautan, pero dili pa igo na no ang imong kabuutan o kung moingon tag tawhanon nga kabuutan o pagkamatarong sa mata sa Dios dili pa naigo gani gisulti niya dira sa Isaias nga samara na sa mahugaw nga trapo no. Kinahanglan gyud gyapon ang bautismo kay ang bautismo applicable ni siya sa tanan, even si Jesus Christ sa iyang tawhanon nga bahin nagpabaptize manggani no. So nagpabaptize siya sa nag-edad siya og 30 anyos kanang dako na siya nga tawo nga igsoon. So mao pod kanato no kinahanglan tang magpa-baptize kay mao ni ang pagtuman sa tibuok pagkamatarong no. Kung buot nimo nga ang imong kinabuhi matarong, pabaptize na no, ayaw og langan kay mao ni ang kabubuton sa Dios nga kinahanglan kitang bautismuhan aron nga matuman nato ang tibuok nga pagkamatarong. So ayaw mo tuoan ang wali sa uban nga kanang murag gipasaligan ra mo nga pagtuo lang na ayaw mo tuoan na no, tungod kay kung tinuod ka nga motuman sa tibuok pagkamatarong buhaton nato ang pagpabautismo mga igsoon kay mao ni ang katumanan sa tibuok pagkamatarong sa ato ang kinabuhi. So kana lang o dalaygon ang ato ang buhi nga Dios, hinaot nga inyo kini hatagan og dako pagtagad og diri nato makita kung unsa ka importante ang pagpabautismo mga igsoon. Og nato na hisgotan nga ang bautismo kinahanglan buhaton sa ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Praise the Lord.